guys, it's me again, your friend, Jelly Bee Delivery. So, guys, is mag-prepare ta kay mga adlaw is mauna ang arrival para sa Christmas party sa Good Hand Company nga gitrabahoan sa Kumbana, and ang ilang Christmas party is i-held dito sa Pink House Lila, man siya tawag ato. Ako i-share in niya. Ako lang ibutang sa sa screen kung unsay ngan sa ilahang kanang balay nga gagabangan dito. So dito sa Lila mag-celebrate Christmas party, guys. And muuban ko, syempre kaya apil lang pug ko sa exchange gift nila. Bulag apil ang mga wife man siguro. And ang uban nang nambo is si Jared ra. Jared. That's Jared. Hi. Hi. Say hi. Hi. Okay. So, si Jared lang ang ubanan, guys. Ang ubang mga bata, si Gigi, si Judah, o si Maika, ibilin sa namo dito sa balay. Kay dito may mga tog dito sa Lila. Ano balik na po min ugma dayon. Okay, so ang ilahang team di ay sa ilang Christmas party is Hawaiian. Yeah. Hawaiian, yeah. So, dako agnaong. So, Hawaiian ang ilahang team sa ilang Christmas party, guys. And ang ilahang exchange gift is worth 500 pesos. So, gahapon, guys, is namalik na si Milyang para sa exchange gift. Minok ladag. Bunot na. Ayan, ano yung gipalit, guys? Oh, yaw! Pen shop ang ihang gipalit kay ambot niya. Ganahan po siya. So, nadiri ang mga solo diri, guys, na so, na cup, na t-shirt, and na mga spray. So, mo to, guys, and ako mo i-update kung sa mga buhaton. Magsakay na daw, may usara daw kaban ang mong sakyan, then adto na kanan para isahan na pag-abot dito. So, limited lang mga tao nga maka-appeal sa Christmas party. Dili tanan gid yung mga tubahante naka-appeal. Murag ang staff pa sa office mo siguro ang maka-appeal. So, mga to, guys, ako lang videohan kung sa mga panghitabo. Siguro dili ko makasulti kay dito kay mawaw ko. Mawaw ko siya makauban. So, mga to, guys, i-update naman ako later. So, guys, prepare na mi. Padong na mi karon sa nakailas na mi. Naka-ready na. Padong na mi karon sa adto sa lubag. Kaya adto man ang meet up sa mga kanang adto man ang van i-parking. Adto ang meet up sa mga staff. So, mo na suot ni Milyang. Hi, be. Na siya. Hawaiian. Hinuwaman na ni siyang Hawaiian. Gawa siya kagalingong Hawaiian. Dano na ako, siyang isa ha, kapatanawon. So, pagkita lang akong picture. Sa ikurman na mong miling. So, naras may ka. Ubano na lang na mo si Maika. Hi, May. So, dara nga mga si Jared. Kaya na dira si Jared. Oh, nag-Hawaiian si Jared. Okay, so mana, wadong kami. Bye.
Isot siya din, diba? Isot. Matog ka dyan. Trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can know. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 God will change it, change it. I would like to tell you my
inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay? And I will go. Broken the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my mystery. I would like to go with you into the street. It's dark and night. Your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by Loved by you. Eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay? And I will grow, grow in the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my mystery. I would like to go with you into the street. This dark and night, your love makes me feel alive. Hi guys, so alauna na ron de. Hapit na alaunan karon kami nabot diri sa balay. Kay 24 hours raman ang kanang pagrenta dito sa tawag ato de. Rina Hans to. Butan na ako diri sa screen kung sa nga nadto siya nga kanang balay. So tibok balay ang ginuntahan adto, dan nay siya duha ka swimming pool, nay pang bata, dan nay pang dagko. Nay siya kayo kay daplin po siya sa dagat. Kung gusto ka maligog dagat, pwede ra ka munaog kay naman siya gate padung sa dagat. Anja unsa pa bay lain, duha ra siya ka room. Ang isa ka room is murag master's bedroom, yang isa ka room kay murag pang duha ra ka bukang maigo sa isa ka room. Diyan nanay kusina, nanay sala, nanay free video ke. Sa pilain na dito de. Amenities. Oh, nanay daanan, aircon. Nanay TV, nanay kuan. Pero wa may gagamit og TV, ta gagamit TV bino. Na-enjoy na sila sa video ke og swimming nya. Nay daghan kay sa babida dito. Anja basta maka-enjoy din nindot siya bakasyonan kung tibok pamilya. 6,000 for 24 hours. Ang nakaapan lang dito ang nakita na kung apan dito is kanang bawang anso. Murag ni apaw ng septic-tank. Mao na kung nabantayan nga lain dito kay nakakita ko sa ilang daplin na septic-tank na nang gawas ng mga udaghan kayo nya. Kanang sa toy na ni mahong anso dapit sa kuan. Mao tay nakaapan pero the rest kay nindot din siya kayo gyud. Na-enjoy gyud ang mga bata sa swimming pool. So ipakita na ko ninyo guys, ako nadawas sa Christmas party nila. Kay si Milia ang sin daw to day ay mo pata ako. Sara. Pakita imo ha. Sa lagi. Ang Camellia ang iskarsunis yung nadawat ang ako kay ang gibutang ni Milia nga wishlist nako kay balay man house unlat. So ang giregalo sa ako pang balay pod nga mga gamit sa balay. My goodness. Mo Mels. Pakita na ko unsa. So naa.
So guys, nakalimot dahil ko free wifi po dito niya. Pas-pas kay lang internet dito. Grabe, daghan ko ipag-download yung mga games. Download ko mga games, mga apps. So dira nga dawat ni Milyang. Di na mao. Ay, wala. Ay, di pa sud eh. So wait out there's balay guys kasi Gigi og si Joda gida dito sa buoy kay pista mas buoy ron. Dara yang Carsones. Siguro gikaluyan si Jaka wa man siya Carsones, wala Carsones. Oh, mayaw. Ay wish ni siguro niya Carsones. Tungod sa ka Okay, so ang iyang brand ani is Padlock. Kapila ko niya din. 100 ron. Ha? Wala siya price. So ako guys, dara ko kitchen showcase. Usa ka set nga kuan nay mga ligong plato o baso. Kutsara na akong ganahan pero wala may kutsara ya. So naay butangan na gatas. Yay. Nya ana pa Joy. Usa ka Tupperware nga naa pa di sunod. Wow! Sunod. Ngalabhunan! So, sa Tupperware na isod siya nga Colgate og Palmolive sabon bitaw eh amo ni gigamit dito pa sabi lang to nya na po dire mga labhunon ni Milyang amo ni tanan ako dawat kitchenware kajare din dawat so wala na isod so mo to guys tanan ako nitabo sa amo ang sa ilang Christmas party na-enjoy gud mi tanan and mora siguro to kay kasulti. Salamat sa inyong pagtanaw sa aning vlog. Bye-bye. Thank you so much for watching this video and I hope nag-enjoy pod mo. Nya kung gusto mo purchase, mo check in adto na sila'y contact number. Ako i-flash sa screen then pa-reserve mo kung gusto mo check in dito. So thank you so much and see you on my next vlog. Bye. Bye-bye, Jared. Bye.